Ay, salamat luto na. Clayte, kung managkaon dire, panirapo na dire oh. Lagi. Clayte, tarungan nagtrapo ng lamisa dira ah, Clayte, kinanapoy mga on, at least pag nay mga on, manghinlo na sila dira. Asa man tong kwan dire, Clayte? Clayte, asa man tong... Hoy! Puti kamay ka. Ano naman po ka diri paring magatod-hatod na po kag istorya. Pre, kabalo ko nga precious kaya akong mga istorya pre, di ni mabayran. Saan naman ang tawon kayo? Saan na po na imong nasagap nga balita dira mo naninda ta diri. Kabalo ka kanang chismis. Maalas na sa negosyo. Pre, di ni chismis information eh. Sa information. Kabalo ka, na yung mga vlogger, di ba vlogger maka? Oh. Tanawa ra ko na yung mga napundaro kagamay ra nang unsa mga gamay ra kay nigalin. Kuno napundar sa vlog. Sana man ka pre oy. Nagkarinderya ko kay at least na ako'y ma-income. Inadlaw ba bala ginagmay basta kanunay. Awa ko ba nga vlogger nanay sakyanan, nanay mga mansyon. Ikaw tanawa ra ko na imong gipundaro unsa man ka? Ayaw ko ipareha sila ha paring Ray. Dagang ko gigsuon gi pa eskwela. Mga igsoon ko, mga lumulupyo aning barangaya. Na unsa naman kadi man ka mosundok? Oh, tanawa si pastor oh. 2025 na magbago na ta. Ug na mo ihatag si Silio. Na, papel na ka 2025 na ron. Tanawa yang ginagunitan pre. Monitor, mahal kayo na. 2025 na. Ug na mo Gcash Pimaya, go time ay mati isent na. Tungon na siyang pagkamarama. Dili gani na vlogger ha. Ni ko vlogger ka, moray mo napundar. Oh no. Oy. Lunch break naman day. Murag mobalin ako sa pikas barangay. Oh. Nay gold ni Rilo. Tanawa ko na imuha oh. Layo ra kay sa gisot ni pastor. Nag-gold ang agi nya imo. Unsa man ako nagputi ra. Unsa man ka? Saan dinaan niya akong ipangsuot nga simple ra manggod pa. Oh, kanino? Paminaw sa kuha ha. Kailangan nato may extra income ha. Oh, Jun, unsa man natong pamuniton. Kana kung mapustan gud. Buti bakal plastic. Oh, Kana oh, tara. Uy, kini. oh. Tanawa dito. Tanawa. Kana silang duha kaila kana? Uy, kini. Income. Mga vlogger na sila pero tanawa, namakal na. Oh no. Namitbit na og mga takuri, lata. Nibitbit pag electric pan, mga jagit ang tawahan na. Kani kay bunsin eh. Ang mga tiil pa dyan o, tanawan, nagkaabog-abog na sa sigig pamakal. Sa man taon ka paring Ray, kusog man kayo ka manaway. Tanawa si kapitan, tanawa si kapitan. Oy, hello. Musta mga project dira? O pa na human? Ayan na human na. What? Yatag lang ng budget sa kuha. Sige, hukda na nagkwarta, pero tanawang tiyan dako kayo. Dili ya. Kay wala ko'y kwarta ba? Daghan lagi pang suksok sa iyang bulsa. Oh, unsay mong maingon na, unsay mong maingon? Sulti. Sino may ako maingon nga imong giipit akong baba na di ko may istorya na. Ako pa nimo paring Ray no. Bago ka mangistorya sa ubang tao, kadali lang ha nasa ko'y kaon ha, kadali lang mabalik ra ko. Bahala siya, kundi sa muto sa kuha kay basta kinita na akong ipa-istorya mo, magoy nakita sa mga mata. Lagi. Ang hugaw sa uban, ang mali sa uban, ang mga nilihukan sa uban, maoy nakita sa imong mga mata. Pero wala ka nagtanaw sa imong kaugalingon o panamin o. Tanawan, nanaway ka. Tanawa tong namakal ka ganina, ging na nimong yagit na kaignaw. Pero karon nanamin ka. Perti man puday nimong yagita. Si kapitan giingnan pa jud nimong dakog tiyan. Otro man puday ka dako kag tiyan kay imong mga gipang kaon. Bisag unsa raw patakan na lang kag kaon. Away mong tilo. Ako man nila himasa. Ah, grabe po na pre, tama na pre, sakit na kayo mong ginistorya ba? Oh, di ba sakit may istoryahan no? Maugali nang bago ka manglibak sa uban at di mga na imong kaugalingon daan. Pak. Pero tepa, wala naman ka diriya. Daghan kay pang yaw-yaw ba? Naraman ta ko dire kay mangutang ron ta usudan kay walay pagkaos balay. Kita mangutang ramre kag sudan. Hinawayan! Huwag ka mo sa wayo nun! Para na balisan. Ala ka na. Pasi dito kay malas ang utang sa negosyo. Pautang ko sunod ha! Di ko mapautang nimo kung mangatod ra kag istorya nga libak diriya.